May adlaw kaninyong tanan. Karon, welcome sa ang YouTube channel Diskarting Bukid. Ang atong diskarte karon moadto ta sa among bukid aron sa pag-atiman sa mga kahiyupan. Tuyogi mi mga kadiskarte sa among panaw karon. Bye-bye, nak-nak. Kaya ba mo mga kadiskarte dapat ug nato sa bukid mag-ninja unta ta dapat. Kani dapat maka-jacket ta, karsones, makabutas. O pag abot niya samtang magtrabaho ta kainit kay mag-ninja ta aron dili kay ta mapagtong sa adlaw. Kay itong padaan samot pagkapagtong murantag dukot ani. Huwag mo nang ako ang magulang nga gwapo, nagsinagkabaw. Uh-oh. Bye-bye. Bye-bye sa video. Okay. Mga kadiskarte at sa nagpasilungan daan doon sa landong. Noon, dito sa magbalik-balik pa. Oh, tuloy siya butang sa landong para unya makapasilong siya. Okay. Ang isa na po sa kabayo may itong pasilungan. Tara, isa sa kabayo pa. Itong kabayo. Kanina pa itong pasilungan. Kay looy kayo kung dili pasilungan. Marabay anak. Bulag sa init, muna at uging pasilungan pag-ayo. Bakar-skarte mo na yung atong baka nga bagong lutak. Medyo niwang-niwang pa siya kung kay bagong siyang nitas, wala kasi yung kaon. Kaya mangita siya sa iyang mama. Karon, naanad na siya, mga una kaya siya mo nang manambok na po na siya balik. Uh-oh. Kay mo ni ato ang baka itong itigwa dito. Tudloan ta mo sa akong pagpanigwas baka ha nga mabusogid sila. Pangitaan na to siya og kanang mga tag-as ng sagbot. Kahibalo mo kadiskarte nga ang baka dili na sila mukaon sa balik-balik nga tigwayan. Kay bahuan na sa silang ihi sa ilang hugaw. Bahuan pa sila manang ato itigwa sila anang wala pa siya mabalik-balik og tigway. Mo nandito ta ato na baga-baga dapin sa basakan. Oh yeah. Mga kadiskarte ang pagpanigwa yun ani. Hoy. Wow! Bahalag mo bura siya pisi. Basta daghan og sagbot nagtuo magud siya paimnon siya god. Nya nakainom na daghan tubig. Hoy. Oh. Yung isa ko sa basakan nga aron dili maka pala. Okay. Tapos kumuha siyang ipasok. Move-an lang nato aron di siya makasala. Uh-oh. Di dapat atuag yung taas gid ang imuhang pasok aron dili niya maibot. Okay? Ay importante nga lig-una nato manigway ta kay aron dili makasala sa tanom sa atong mga silingan. Kay best spray ta din ni manigway. Okay? Ito siyang dukdokon aron malubong tayo. Okay. Mga kadiskarte, ang sekreto gyud nga makapanigway ta sa lain nga area, ang pingan gini mo pag-ayo yung mga hayop nga dapat dili makasala. Ang taon nimo ang pisi kon basin og gabok-gabok na
kinahanglan anytime nimo ilisan sa panahon nga doon na siya gamayng gabok imuging ilisdan parang dili makasala imong hayop. Kay kung dili makasala imong hayop anytime ka makatigway sa lain nga mga area. Yung ana ang diskarte ha nga dili ka maawayan og silingan, dili makasala imong hayop, unya libre na makatigway ka sa dili imong area kung imong ampingan. So yun ana ang isa ang mga diskarte sa bukid. Kinahanglan imong silingan, imong i-close aron anytime ka makasuot ng area. Adto ta sa usa ka baka at itigway. Mao ni ang atong anayan nga baka, mga kadiskarte. Ato na siyang iraw na pud adto gamay. Dahil abanin pagka-pantong sa diyan. Unya kani siya kay naman ni siya hikot sa ilong. Abi niya makadiskarte kay redapit sa ilong dali kani siya magabok. Oh no. Kay humok manigod siya kay si kabasa. Sa yan singol sa ilong imong ilang taon. Kay basin og kaputlo no na. Unya pagkaputol anak makabuhi, makaadto sa mga basakan, sa mga humay. Delikado kasi imong silingan, imong subayon. Okay, lig-on pa. Dapat maintain gini mo taga-adlaw subayon nimo ang hikot sa ilong kay basin og nagabok na makasala ka. Pagkasala nimo kaduha ka tulo moingon na din tag-iya sa maisan ba or humayan ayaw na panigway diri sa among area kay dapat mabinantayon og mainampingon ta kanunay sa atong mga kahayupan nga ang atong silingan dili sila mahimo nga masuko nato. Ayaw tuguti nga mahimo kang problema sa imong community. Oh yeah. Mga kadiskarte, muadto ta sa pikas balay sa buntod. Tan-awan ning ako mga baktin karon nga duha ka buok og kaning pato og kaning pulo ka buok pato na tabo nga usa na laki. Mukuyog ni sa napoy isa ka buok manok. Mukuyog din sa nako. Namay daghang pabo di sa ubos napoy mga daghang manok. Pero usa ra gid ka manok ang mukuyog og kaning pulo ka pato og isa ka pabo. Tan-awan niyo ni sila. Wow. Kabinayan. Wow! Pabo! Alis na to! Hoy! Padugak! Alis na! Alis na! Oh, gaya alis ka na to! Gaya alis ka! Sunod alis ka! Ulit ka nga! O, tanawang baktin guys! Ikapoy siya yung higdaon ta! Wow! O, tanawang na ulah eh! Ano din, apas ka ang sidyaan? Bakit mo nag-sidyaan? Ito na ulit ka, ulit! Wala siya ka-diskarte, ako na sila gantong ulit. Ulit ko sila. Wow!
Okay, daghan salamat mga kadiskarte sa iyong paglantaw sa atong jutay nga pagbidyo sa atong mga kahayupan gikan sa pagpanigway baka, pagpanigway kabayo o pagtangas namo paingon diri sa amo ang gamay nga payag. Nakita nyo ang among mga hayop nga hikuyog na ko inana na sila ka butan kayo. Salamat kaayo. Ay kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel Discarding Bukid.